Basta ang Ginoo na gani mo'y mulihok, way imposible. Tuo mo o dili? Ah, nya kanang imong naong, mapwede pa kanang usbon sa Ginoo? Ah, dili sa tingali. Kay iya man ang hinimo. Ang Ginoo, mga igsuon, gamhanan gyud kaayo. Mao na sa atong unang pagbasa, bisag gipriso si San Pedro, gigwardyahan, gikadinahan, yano ra kay siyang gipagawa sa anghel nga wa gyud kabantay ang mga gwardya, naabli ang mga pultahan, natangtang ang kadena. So kung buot gyud Ginoo nga dili mamatay si San Pedro, di ra gyud siya mamatay. Pero namatay gyud siya sa katapusan. So pagdakop niya, mga tuig 40 to tingali, mao toy pagpatay ni Santiago, kaning atong patron. Pagkapatay gyud nga gipunggutas liog ang atong patron Santiago Apostol, gisunod dayon unta to si San Pedro, atong gipriso sa dayon siya. Pero giluwas pa gid siya sa Ginoo, gipaabot pa gid siya sa tuig 64. So mga 20 ka tuig pa nga nagsangyaw si San Pedro kay gibuhat to sa Ginoo tingali, kay siya man maoy gitudlo nga una natong Santo Papa. Kinahanglan usa nga iya usang palig-unon ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay matud pa sa Ginoo, "Ikaw bato, dinhi nako tukoron ang akong simbahan," nga bisan gani ang kamatayon di gyud makabuntog niini. Si San Pablo, usa sa mga naglutos sa simbahan. Iya sang gipamatay gani si Esteban, ang atong unang martir. Wala pa mamartir si Santiago, si Esteban gimartir na. Siguro mga few years pa lang, gikan sa tuig 33. Gipatay dayon si Esteban, usa sa mga pito ka deacon. Si San Pablo adto mo'y nagbuhat niya. Iya dayong gipanglutos og maayo ang mga Kristiyano, ang mga nagsunod ni Hesus, hangtod nga pagbaktas niya ngadto padung sa Damasco. Mao na lang to'y kinadaghanan nga gitaguan sa mga nagsunod sa Ginoo. Di pa man to Kristiyano ilangan, mga followers of the way, ang gasunod sa maayong dalan. Didto siya gihimamat ni Kristo sa dalan. Naigo siya tong hayag kaayo nga murag kilat, nahug siya sa iyang kabayo o nabuta niya. Nakadungog siya sa tingog ni Hesus nga nag-ingon, "Saulo, Saulo," kay Saulo pa man iyangan so na, "nganong gilutos mo man ako?" Siya, "Kinsa man ka, Ginoo?" "Ako si Hesus nga imong gilutos." So nakasabot si San Pablo nga ang mga tao diin gasunod ni Hesus, kung iyang lutoson, si Hesus mismo mao'y iyang gilutos. Nang nahimo sad siyang sumusunod ni Kristo og siya gitagaag misyon nga mosangyaw sa dili mga Hudiyo. Apil na ta dinhi sa epekto sa iyang pagsangyaw. Mga igsuon, kining duha nga martir, tuig sa 67 na martir sad si San Pablo, giputlas liog. Pero lahi kayo silag batasan sa dihang gipangpatay na sila. Si San Pedro, kalma ra kuno kaayong niingon, "Ayaw lang kong ilansang sa cross nga ang akong uo aris babaw, kay di ko takos nga sudongon nga murag akong master si Kristo. Baliha lang ko. Ang ako lang uo arilas ubos." Hangyo sa pud siya ana. Kani sa kuno si Santiago, sa dihang gimartir siya, naglakaw siya padung sa lugar diin putlan siya siyang liog. Purti sa niyang kalmaha nya malipayon ug mahigugmaon kay naong nga hasta ang nagkiha niya ba, katong ilang gigamit nga maoy kunuhay nagbutang-butang og kaso niya, na converter samtang naglakaw sila. Kakita siya ba nga kalmaha sa akong gi kiha oy, na converter og nikalit og proclaim nga mupanig nako sa tinuhuan ni Santiago. Ah, giapil siya, putol iyang liog didto dunga ni Santiago. Na martir pod. Siya'y nagkiha, siya siya na martir. Kaya nga naman, sa dihang gimartir si Santiago kuno, kalma man kay ignaw. Malipayon kay ignaw. Lingi ako no imong tupad. Ingna, malipay kag martiron ka. Ambot di ba kata mag kisi-kisi kag karatol na to siya na kay padong nakaputlan na si imong liog or ilansang ka sa cross. Mao sa to si Esteban, gibato mo to siya. Pagbato na niya, padayon ra gyud siya ingon, tanawa ang langit naabli. Nakita nako ang Ginoo og si Hesus nga nagbarog sa kilid sa Amahan. Ah, batuon bitaw siya maayo. Pagdayon na gid kamatay, ningon pag siya, "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa akong dugo." Ah, nindota, no? Mao na'y kinabuhi sa tinuod nga nagsunod sa Ginoo. Dili mahadlok sa kamatayon o niya dili sad masuko sa kaaway. Unya kung naa na ta aning maong kinaiya, mudaog gyud ta kay panalipdan tas Ginoo. Natanawa si San Pablo. Gasuwat siya ngadto ni Timoteo sa ato ikaduhang pagbasa karon. Ingon siya, niabot na ang takna nga akong iula ang akong dugo. Padung na siya ba? Padung siya patyon. Dali-dali siya suwat. Nga ningon din siya, nahuman na nako ang akong kaning so tiyang giingon diri. Natapos na niya ang lumba ba to? Oh. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayod kini. Giampingan ko ang akong pagtuo. Mao di ay ang lumba di ay nato. Ang lumba nato mailhan o kinsay midaog basta moabot kas imong kamatayon nga ang imong pagtuo imong giampingan. Lingiya imong tupad. Ingna, kumusta imong pagtuo? Kay daghan kay nato di kaabot sa kamatayon, patay ng pagtuo. Sama anang mga magtiayon unsa may ilang pagtuo sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Pero pagkadaghas nagdivorce, pagkadaghan sa nagseparate, separation, wa kaabot sa kamatayon ang ilang pagtuo nga sila asawa, ang ilang pagtuo nga sila bana, wa na. Namatay na. Sa ato pa wa kadaog, wa kabuntog, wa kahuman sa lumba. Pagkadaghang pari nga nisaad nga Katoliko ba? Katolikong pari nga nisaad og silibasi, kanang dili gid mi makig sex og babae or same sex, celibacy, chastity, mao man ay meaning ana. Ah, wa kahuman oy, daghan kayo, ambot ka ning nagwali, makahuman ba ka ni? Ang uban ang guwa nas pagkapari, wa pa mamatay, ni guwa nas pagkapari kay nagminyo. Ana, ang pagtuo nga among gihuptan wa mapuy-i. Mo na makahuman tas lumba og mahimo tang successful basta namatay ta nga atong pagtuo naa gyapon. Kana bang dili ta masuko, dili ta mahadlok sa kamatayon. Kinsa man ron sa atong mga politicians ang padayon nga nagkupot sa ilang pagtuo nga gihigugma gid nila ang Pilipinas? Naas mga Marcos o naas mga Duterte's group o naa ba kas Pinklawan, Dilawan? Kana bang pagsugod niya ingon, "Ako mudagan pagka senador, pagka gobernador, pagka mayor, pagka barangay kapitan, pagka presidente, pagka vice presidente, pagka congressman, kay mualagad ko sa atong nasod." Unya inig kapili na nila, mutuo dayon sila nga sila gitawag nga mualagad sa nasod. Nya kanang maong pagtuo, puy-an na nila bisag unsa pay mahitabo. Naa kaha? Naa kaha ron diha sa atong gobyerno? Ah, panid-ila na ninyo. Pero kanang magpaling-paling, paling-paling, nya tagaag kwarta, mausab na yung desisyon. Naidaghan diha, na social media. Ang uban gani ron gibuhat, mao sa ni nakanindot sa social media kay ato manggong ma ma-review ang kaniadto ug ang karon. Naa di mga senador nga kaniadto, hala, atake gyud maayo sa Marcos, karon nagdaig na sa Marcos. Kaniadto sigig saway aning juvenile law. Nganlan pa niyag BOGO ang author ana, pero karon iya nang gidaig ana. Ha man gipakita man, mura bag siya ra say niunay og kontra sa iyang gisulti. Nay daghan ana. Unsa may unang rason? Kwarta. Basta tagaag kwarta, mga usab dayong desisyon. Si Judas nibudhi ni Jesus, na usab iyang desisyon kay gitagaag kwarta. Ang mga sundao nga nagtan-aw pagkabanhaw ni Jesus, ni report nga nakakita silang nabanhaw si Jesus, gitagaag kwarta, nausab ang ilang mga gipangsulti. Eh, imo na sang tupad, lingi aing na di ka ka mausab og tagaan kag kwarta? Ha? Di mausab? Oh, mga naong ninyo. Asus. Kani kang pari ron nga nagmisa, di ka ni mausab og tagaan ig usa ka malita. Ah, ambot lang. Kamo, kamo, ang sa inyong gituhuan, nasakop mo aning atong simbahan o dili? Nahigugma mo sa atong simbahan o wa? Niya, kumusta mang inyong pagpalit sa raffle ticket? Panagsara. Ah, hadlok man magantos, hadlok mamatay. Eh, palit yung maayo. Ako na, salamat kayo ha, kaya nga atong halin sa atong raffle ticket, niabot nag 32,107 ka slots, ka ticket. Salamat. Nindot kay ning paspas paspas nagjutay ang pag-increase. Tingali ni Kogi sad mo hastang ato mga online parishioners, no. Ah, ana, magantos gyud ay ta ug moagi gid tas pag-antos aron makita nga ang atong pagtuo nagmalampuson. Moagi gid tas pag-antos. Nakabati ko sa statement ni BP Sara nga lingaw kay paminawon. Ingon siya, kinsa bagod tao'y maka kontra anang Bongbong Marcos nga lig-on man kay na siya? Ila man ron tanang gahom, naapagid nila ang tanang kwarta. Kining ako, dawat-dawat ra gid ni. Mura bag siya dakdakan pa kag daghan kaing kaso ana, kaning ako dawat-dawat ra gid ni. Mura bag pasabot ba nga sige lang, hilamos lang gining ako, hilamos lang yun. Nga ingon din siya, "Pero makabalos gani ko." Mura bag nangandoy lang siya ba, "Pero makabalos lang gani ko." Ambot unsa iyang pasabot ana, no? Nya ni katawa siya maayo. Pasabot ang sa ako lang nabasa, isi politician siya, bisan pag gidakdakan siya daghang kaso, gidaot siya maayo, ipa-impeach siya, ipawagtang siya sa iyang serbisyo sa gobyerno, in short, persecuted, maltreated, di siya moundang pagpangalagad sa nasod nga iyang gisaaran na pangalagaran. Dili siya perpekto, dili sad siya ingon nga way anomalya. Di man sa ta moingon ana kay i-hearing pa man aron, i-trial pa man ang iyarong kaning petition sa iyang impeachment. Madako man og magamay og naghimo gyud siya anomalya, kinahanglan gyud siyang tagaan og hustisya. Apan ang nakalisod, kanang ato ro mga dagko kayong mga leader sad, gikan sa presidente ngadto sa uban nga naa say mga anomalya. Wa man gyud gi-accuse si VP Sara nga ang iyang kana ganing anomalya related sa flood control, ang sikat kaayo nga trillions of pesos ang nawa. Wa sad siya anomalya nga related sa adtong nangawa nga mga trillions gikan sa PhilHealth o billions gikan sa PhilHealth, gikan adtong atong mga gold nga gipamaligya, gikan adtong mga unprogrammed fund nga nangawa nga billions adto, abit ang trillion na tingito. Wa man siya maapil ana. Kinsa man ang ato sang imbestigahon adtong mga trillions nga nawa, nga ang iya millions ra man ni ang giimbestigar? Ato sa tatong imbestigahon. Kadto sila mo'y gasigir og likay-likay. Sila ang nagsigig usab-usab sa ilang desisyon aron di sila masakpan. Pasabot na makak na sila sa ilang gipanumpaan nga mahimo silang tinuod nga alagad sa atong nasod. Nangawat sila og karon ila nang gitabunan ang ilang pagpangawat og di sila gusto nga ang atong nasod, ang ila kunuhay gihigugma sa pagdaga nila sa politika, ilang tinud-on og alagad hangtod sa katapusan sa ilang termino. Hadlok na sila kay nganoman ila namang gihudas ang ilang kaugalingon. Nangawat sila sa atong nasod og di sila gusto nga ang atong nasod, kitang mga kabus, kitang mga katawhan, mahatagan og gitawag natog hustisya sa ilang gibuhat. Kadtong gipamatay nga mga bata didto sa Leyte o kadto pang namatay nga basketball player, naay daghan nga nagsigig sulti, "Kinahanglan mig hustisya sa maong hitabo." Nagkinahanglan mig hustisya. Kinisang dako kay corruption sa atong nasod, mura tag giduslak og kutsilyo nga nagsigig agas ang atong dugo, kay ang atong life support kana man yung financial nya, trillions na sa atong kwarta gikawat. Mura sa tag nag-hemorrhage, mura tag gidunggab nga wa gyud tambali ang samad. Gasigig agas ang samad sa atong nasod hangtod ng luspad na ta. Daghan na kay mga wa roy hapit kaon, wa na mga trabaho, wa na ka eskuylag tarong, wa na gani mapatambali tungod sa pagpangawat ni ining dagkong mga politicians nga wa na magtamod sa ilang gipanumpaan. Mao nang magampo ta, hatagan unta sila og kaisog sa pagtuman sa ilang katungdanan. Og kining mga isog na karon nga nagpabiling gitawag natog brave persons, sama anang nag-claim nga brave senators, di unta sila mo give up. Og kinisang mga hudas nga mga politicians, magbag-o na unta sama atong nagkiha ni Santiago, mahimo unta sad silang buutan sama ni San Pablo nga naglutos sa atong simbahan pag sinugdanan, nahimo sad siyang apostol sa maong simbahan. Hinaot unta kini mga hudas natong politicians mahimo sad nga mga buutan nga politicians para sa kaayuhan sa atong nasod. Naa man gid ng conversion. Doon naman sa ganitay sunod nga selebrasyon, the conversion of Saint Paul. Oh, ano, ano? Nindot na siya. Lingyay mong tupad, ing na di ka kamahimong hudas. Basin og nisaad ka nga hangtod sa July 25 mamaligya jud kag raffle ticket, unya imo na nang hunongon kay gikapoy na ka. Basig nisaad ka nga hangtod July 25 magsige kag palit og raffle ticket, unya karon moundang na ka kay gikapoy na or nasakit na ka. Hangtod gyud nas kamatayon. Nga wa na jud kay kwarta, ika July 25, wa na jud kay kwarta, ingna dayon, "Natapos nako ang lumba." Ah, nindota, no?